naman sa mga balita sa SAYRI 47. Dako nga aumento sa presyo sa produktong petrolyo, iputuman sugod ug mga adlaw. Progresibong grupo nagrally og miulagway nga palpak ang usa ka katus ka adlaw sa administrasyong Marcos. Laing rumble sa mga menor de edad na itabo na usab sa barangay Kasambagan. Ideya 7, may paimangno sa mga pamilya sa ilang dinakpan nga di magpailad sa nagpailang piskal. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Cabalies. Kini ang SAYRI 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, dunay di maayong balita sugod og mga adlaw. Dako nga uminto sa presyo sa produktong diesel ang musugat sa mga motorista ug mang adlaw. Matud sa mga abiso nga ang Pilipinas Shell Petroleum Corporation mupasaka sa presyo sa produktong krudo nga hangtod sa 6 pesos ug 85 centavos matag litro. Ang gasolina adunay pagsaka sa presyo nga 1.20 matag litro. Samtang ang kerosene adunay big time price hike usab nga moabot sa 3.50 stabos matag litro. Parehong uminto usab ang ipatuman sa clean fuel gawas lang sa kerosene. Epektibo ang pag-adjust sa presyo alas 6 sa buntag alang sa Shell samtang alas 8:01 usab sa buntag alang sa clean fuel. Gipirmahan na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. karong adlaw ang balaod nun alang sa registration sa subscriber identity module, kini alang sa accountability sa paggamit sa SIMs. Gipahigayon ang ceremonial signing sa ceremonial hall sa Malacañang nga gitambungan sa mga key government officials. Katuyuan sa SIM Registration Act nga tuldukan na ang mga krimen gamit ang platform, apil na ang text o online scams sa pagkontrol sa pagbaligya o pagpalit sa SIMs pinaagi sa mandatory registration ni ini. Pag-ila sa boundary sa National Mapping and Resources Information Authority, mao isagupon sa Dakbayan sa Mandawi sa water boundary sa Dakbayan o sa lungsod sa Konsolasyon. Ang pag-uyon sa 50 meters nga setback gikan sa ikasabutang boundary line, mao nauyunan atol sa regular nga sesyon kaganinang buntag sa Konseho sa Dakbayan sa Mandawi. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gitinguha karon sa siyudad sa Mandawi ug lungsod sa Konsolasyon nga masulbad ang problema sa utlanan sa duha ka LGU sa Kansaga Bay. Ang siyudad sa Mandawi pinaagi ni Consul Ernie Manatad ni author og resolusyon pag-adapt sa delineation sa National Mapping and Resource Information Authority Kunamreya sa water boundary sa duha ka LGU. Lakip ang pag-uyon sa 50 metros nga setback gikan sa gikasabutang boundary line aron adunay usa ka gatos ka metros nga easement daplin sa katubigan sa Kansaga Bay. Get the center and then count and then from the mass of lands towards the center. So there is that guidelines also sa Namreya. Sa baguhay lang, nagtagbo sa Kapitolyo ang mga opisyalis sa siyudad sa Mandawi, lungsod sa Konsolasyon, ingon man ang probinsya sa Sugbo aron sa pagtuki sa utlanan sa duha ka LGU. Matod ni Manatad nga padayon ang ilang diskusyon labot ni ini. Pero still talking on how to resolve that. And that's why this resolution positive. Si Manatad niingon nga ang bahin sa Kansaga Bay lakip sa pagatukuran sa Waterfront City nga partnership sa Mandawi o Global City Mandawi Corporation. Mary Rose Sagarino.
CCTN News. Gihimakak ni kanhi Cebu City Councilor Prisca Niniya Mabatid ang mga taho nga nabalhog siya sa prisuhan nunod sa warrant of arrest nga giluwatan bato kaniya sa duha ka kasong cyber libel. Si Mabatid kagahapon ni post siyang social media aron i-dismiss ang mga post nga nikatap sa internet nga giingong na priso siya o gihulagway kini nga fake news. Niadtong Sabado, ang aktor nga si Richard Yap ni post og mga kopya sa duha ka pahina sa warrant of arrest nga gi-issue bato kang Mabatid. Siyap ni sangat og mga kaso sa cyber libel bato kang Mabatid tungod sa mga pamahayag ni ini nga nag-akusar kaniya nga migamit sa pundo sa gobyerno sa iyang tinguha alang sa pagkakongresista sa North District sa Cebu City og sa pagsulti ni ini nga duna siya'y anak sa gawas ni adtong sa panahon sa eleksyon. Ang Branch 271 sa Regional Trial Court sa Taguig City ni-issue og warrant of arrest bato kang Mabatid nga gipitsahan og September 30, 2022 ug gipirmahan ni Assisting Judge Jaime Santiago. Sa laing balita, Cordoba Mayor Cesar Didoy Suan nihangop sa pag-extend ni Cebu City Mayor Michael kung Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa deadline sa debolisyon sa mga fixed o floating cottages diha sa maong lungsod. Si Suan niauhag sa mga tag-iya sa mga cottages nga dalion ang pagdemolish sa ilang mga estruktura aron ilaha pakining mapahimuslan. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Gihangop ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suan ang paglugway ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa deadline sa demolition sa mga fixed o floating cottages nga nahimutang sa kadagatan sa lungsod. O naninig, hatagan ng deadline ni Garcia hangtod sa October 4 ang mga fixed o floating cottages operators sa pagdemolish sa ilang mga istruktura. Apan kinigilugwayan ni Garcia hangtod sa October 19. Mato ni Suan nga personal niyang gihangyo ang gobernadora sa pag-extend sa deadline kiniaron mapuslan pa sa mga nanag-iya o cottages ang mga material alis nini. Nga dili kong ganahan, aluoy kong nga kung ang demolish mangon ang mga kapulisana o ang atuang mga coast guard, ilaha mangong kuhaon ang tanan ng mga materialis. Sumuna nga mihangyo ko ni Gokwen na i-extend of 2 weeks ang pag-demolish yung para matagahag chance ang mga tag-iya pato na sila mo'y mungkuba aron nila pagmagamit ang mga materials nga naa dito sa ilang floating cottage. Ito gani Swan, yagikan sa kapinsa o sa kagatos ka mga floating o fixed cottages, mukabat na lang sa 20 ka mga cottages ang wala pa ma-demolish sa ilang mga operators. Awhag ni Swan, nga daliun sa mga operators ang pagguba nini gumikan kay kung ang mga personnel na sa Coast Guard, Maritime Police, ang Philippine Navy ang mugguba nini, hayan wala na sila mapahimuslan sa mga materyales gikan sa langgitukod nga cottages. 20 plus na lang ka floating cottages ang nabilin. Pero pila ito original number nila? 100 kapin. 100 kapin. Ah, okay. So, expected by kuan. Mawag siya po yung makaguba. Posible ang kuan. That's the time na ang natuwanag yung government mo yung guba sa tanan. Watch Anthony Inso, CCTN News. Gikatakdang itukod ang duha ka tourist rest area sa Department of Tourism sa amihanang bahin sa Sugbo. Butang nga gikalipay sa mga opisyal ang pagbato ni ini alang na sa pagpalambo sa probinsya sa natad sa turismo. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Formal nang masugdan ang pagpatukod sa tourism rest areas sa amihanang bahin sa Sugbo alang sa masaruhay na unya nga pagbakasyon sa mga bisita. Gipaygayon niya tong Sabado ang groundbreaking ceremony sa tourism rest areas nga itukod sa lungsod sa Carmen ug Medellin sa probinsya sa Sugbo. Gipanguluan ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang maong seremonya ug gikuyugan kini nilang Cheza Chief Mark Lapid, Gobernador Gwendolyn Garcia ug ubang local officials. Human sa groundbreaking, nagpirmahanay ang DOT, Cheza ug ubang opisyal alang sa pagpatukod o pag-atiman ini ubos sa ilang tripartite agreement. Mugahin ang Cheza og 7 milyones pesos aron matukod ang matag tourism rest area sa gidak-on nga 300 square meters. Gawas nga mamahuway ang mga bisita, himuno sab diha ang pag-promote sa mga tourism sites o pag-display na unya sa mga produkto.
Giangko ni Frasco nga usa sa mga dakong hagit sa higayong mahuman ng TRA mao ang pag-maintainer ni ini. We have attached a criteria that sets out the checklist for the maintenance, and if at the end of the cycle makabaton sila og at least 90% na grado sa pag-maintain sa TRA, muhatag ta og premyo either in a financial grant or an additional project for the LGU. Dako ang kalipay ni Gobernador Gwendolyn Garcia ug mga local officials human nga nalakip ang Sugbo sa mga lugar nga katukuran ug tourism rest areas. Dungan hinuon kini sa ubang mga proyekto sa LGU aron mapalambo pa ang ilang local tourism. Mangdako og tabang alang niya ang proyekto gikan sa DOT. It is the way to go. Diversify, but more than that, tourism is the key. Mao gayud kana daghan kaayo panginabuhi ang nga makuha gikan sa turismo. May nalangyod na ang Secretary of Tourism, si Maria Esperanza Cristina Garcia Frasco. Wabot sa nato ka mga tourism rest areas ang itukod sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang tourism rest area mao ang usa sa mga programa sa DOT pinasubay sa mandato ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga pagpalambo sa Filipino brand sa turismo sa nasod. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, progresibong grupo nagrally og mihulagway nga palpak ang usa ka gatos kaadlaw sa administrasyon Marcos. Kana og uban pa mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47. Balik sa ato mga balita, ni sugyot si Governor Gwendolyn Garcia ngadto sa Police Regional Office kun PRO7 nga magbaton og bag-ong kasabutan kabahin sa Luna diha sa PC Hills sa Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Subay kini sa nahimong plano nga ibalik ngadto sa Kapitulyo isip orihinal nga tagtungod sa Luna nga gigamit sa Philippine National Police. Nakita ang managlahing habig sa nakalabay nga semana uga nahisgutan ang pagbalik sa lot number 1157 o 1158 nga gidunit kaniadto sa Philippine Constabulary niadtong 1959. Nakalati usab sa deed of donation niadtong 1959 nga kun dili gamiton ang Luna sa PC Hills, mahimo na kining ibalik ngadto sa probinsya. Gawas sa police headquarters, ana usab ang 25,000 square meters nga mga formal settlers. Kung mga informal settlers, mao nga ipaagi kini sa kasabutan kung memorandum of understanding tali sa Kapitulyo o sa PNP alang sa hapsay nga pagbalik sa Luna ngadto sa tinuod nga tag-iya. Sa akin lang, the province also has to be justly compensated for the lot. You cannot get that lot for free. But it's of no moment because you will be dealing with the National Housing Authority, with Pag-ibig, where they have very, very liberal terms in repayment. Gitugyan ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ni adtong Domingo ang community area ngadto sa mga sakop sa 6.5 relocation site homeowners association sa Barangay Paknaan. Ang paghimo sa community area sa Zone Ahos, Barangay Paknaan, pinaagi sa Tabang sa Kaabag, Mandawi, usa ka non-government organization, opisyales sa barangay ug mga mulupyo. Ang community area adunay payag aron maoy assembly area sa mga ipahigayon nga meetings, adunay playground nga gitumong para sa kalingawan sa mga bata. Gibutangan usab o garden aron tamnan og mga utanon og lagutmon sa mga mulupyo aron adunay maani. Muabot sa 1,283 ka mga individual ang nakapahimo sa libre nga pag-ayo sa nangaguba nga cellphone diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kagapong adlaw. Ang maong kalihukan gisugdan kung gipasiugdahan ni Mayor Junard Ahong Chan o ni Congresswoman Cindy King Chan o sa ilang anak nga si Justin Chan. Gipahigayon ang maong kalihukan diha sa Hope's Dome sa Barangay Gunob, pinagi sa pagpagyagalayon sa GSM Sandwich. Pipila ka mga nakapahimo himos ang nalipay gumikan kay ilang kung nakadaginot sila sa ilang kwarta nga igasto unta sa pagpaayo sa ilang mga gubaon nga cellphone.
Pipila ka miyembro sa progresibong grupo pinanguluhan sa Bayan Central Visayas ni pahigayon og protesta aron markahan ang unang 100 kaadlaw sa katungdanan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Gihulagway nila nga walay klaro og palpak ang administrasyon ni Marcos. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Gatong kaadlaw sa paglingkod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nipahigayon og protesta ang mga miyembro sa Bayan Central Visayas o guban pang progresibong grupo kaganinang buntag at ubangan sa Department of Agriculture Regional Office sa siyudad sa Mandawi. Kini aron markahan ang unang usa ka gatos kaadlaw sa katungdanan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang unang usa ka gatos kaadlaw sa katungdanan ni Marcos gisaulog ni atong Oktubre 7. Gipahigayon ang protesta at ubangan sa buhatan sa Department of Agriculture kini matud pa pagsimbolo sa mahal nga palitunon diin si Marcos ang nangu sa maong ahensya. Gihulagway ni John Ruiz, coordinator sa Bayan Central Visayas, nga walay klaro og palpak ang administrasyon ni Marcos. Matod ni ining nga sud sa unang auskagatos kaadlaw, walay natakda nga direksyon og palisiya ang pagagamhanan, hilabi na sa krisis nga giatubang sa katawhan sama sa taas nga presyo sa mga palitunon. Musa, nilingam mong pagtakda karon din sa Departamento sa Agrikultura tungod kay siya may sekretaryo. Among gipadayog o gipadayag ang imong pagtanaw nga ang iyong administrasyon usa ka talpak o ampaw nga pang programa o way klaro nga paabot ang katawhan kung ingon ano yung atong presidente nga nagusik-usik lang sa pundo. Mismo ang 2023 budget nagpakita nga walay interes si Marcos masulbaron ang krisis sa katawhan. Wala siya interes na tagagayuda ang katawhan maski pakadakan ng pagpangutang, pagbayad sa utang, rentaging sa NTF-ELCAC o kining paghatag o dakong pundo para sa mga corruption laden ng mga proyektong build. Pipila sa gusto nilang buhaton sa administrasyon, mao ang pagpalambo sa pampublikong sistema sa panglawas o pagpalambo sa ekonomiya. Punta doon ay klarong pagpalambo sa pampublikong sistema sa atong panglawas. Na ang katawan sa grabing krisis tungkol sa kailay trabaho, sa miyaging krisis, sa COVID-19 o guban pa. Wa siya ay klarong baruganan. Unsaon ba makabangon ang atong ekonomiya gawas sa pagsalig na makakuha-kunuhay o foreign direct investment sa gawas. Balik-balik na lang ang tunada ng mga langi ang pamuhunan ng sulbad. Nangita mi o bagong programa na unta kining pagsiguro yun sa atong agrikultura o pagpabarog o atong nasundong industriya na may magtubag sa atong krisis ilang na sigurad sa pagkaon o kapanginabuhian sa katawan. Ang grupo ni Pahigayon og Marcha gikan sa Barangay Magikay, una pa niabot sa atubangan sa buhatan sa DA7. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mga kadagkuan, ubos sa Task Force Gubat Batok sa Baha, mo-deploy sa mga barangay-based responders ngadto sa mga kasapaan sa syudad. Kinaron malikayan ang papataka og labay sa mga basura sa sapa nga mo-resulta usab sa pagbaha sa higayon nga mukusog ang bundak sa uwan. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gibutyag sa OIC Head sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga si Raquel Arce nga mo-deploy sila og mga barangay-based responders sa kasapaan. Kaban kini sila mga lakang ubos sa Task Force Gubat sa Baha sa tingwa nga malikay na usab ang pagbaha sa mga kasapaan. Usa sa gitumok nila ginungdan sa pagbaha mao ang paglabay ug pagkatag sa mga basura diha sa kasapaan. Aron maminusan kini, gitoy nila ang pagbaton ug napo ka mga responders sa matag barangay nga moy musita ngadto sa mga manglabay basura diha. Matod di Arce nga ipaubos ng daan sa training og seminar ang mga gitahasang barangay-based responders alang sa ilang buhaton. Tuyong gideputay sa CESET ang naisguta mga responders aron sila nausab ang mu-issue og citation ticket nga to sa kung kinsa man ang magpataka og labay sa ilang mga basura diha sa sapa. Scheduled na to next week. So ato ang tanang barangay-based responders atong pagkanaugo na haro mo undergo og seminars as to deputization sa CESET. So maka-enforce na sila as to unsay mga balaod nga naa sa citation. Ipaubos sa shifting ang mga barangay-based responders diin magbahin-bahin sila sa pagbantay.
baka daw tinuon sila og monthly allowance nga 5,000 pesos alang sa ilang pagtrabaho. Giangkon usab ni Arce nga dako ang ilang responsibilidad nga gibuhat sa city government aron matuman ang ilang gubat sa baha sulod na sa tulo ka buwan. Apan gipanginaw nila nga malikayan ang maumbinuhatan pinagi sa kooperasyon sa publiko ubos sa mando ni Mayor Michael Rama nga oplan disiplina. Not only responders, dili ta makuhat nga naay disaster. So preparedness ang atuan ang giatubang niini. Kung saon man, atong mimbyungan ang kasapaan, atong to situate na walay pagbaha. So appeal gihapon niya, niya ato na i-introduce nila nga imuntang trabaho. Aron sa kaniadto, kung kaniadto, magtanaw lang sila sa sapa kung isaka ba ang tubig. Karon ila nang tanaw, kung wabay basura ang area na naa sa ilahang barangay. Kia Navarro, CCTN News. Cordova Mayor Cesar Didoy Suan ni mando sa paghimo og inspeksyon sa usa ka septic treatment plant sa Barangay San Miguel. Ang maong pasilidad una nang gireklamo sa mga residente tungod sa kabaho niini. Ang kasayuran ni hatod ni Fatch Anthony Inso. Ni mando si Cordova Mayor Cesar Didoy Suan ngadto sa ilang rural health unit sa paghimog inspeksyon sa saka septage treatment plant sa Barangay San Miguel sa mga lungsod. Ang mga septage treatment plant iya kini sa Metro Cebu Water District kon MCWD sa yunini si Suan ang niluwat og cease and desist order niadtong September 26 alang sa temporaryo nga pagpahunong sa operasyon sa mga pasilidad gumikan sa reklamo sa mga residente tungod sa baho nga moalis nga og gikan sa mga septage plant. Matod ni Suan nga iyahan ang gimanduan ang RHU ingon man ang ilang doktor o inspektor sa pagsusi sa pasilidad. Karong Lunes, akong patuan sa amuang RHU, sa amung doktor o sa ato ang inspektor para atong ma-check kung unsa ka tinuod na ilahan ang giayo ang ilahang wait septage. So, at ito ganda sa Miss Juan nga sukad sa iyang pagluwat sa cease and desist order, wala na muhatag og update ang MCWD o ang kontraktor dini kun unsa na ang ilang gihimungalakang aron sa pag-contain sa baho gikan sa planta. Kaya nung duman nga una nang misaad ang MCWD nga ilang i-contain ang baho gikan sa septage plant pinaagi sa pagpalit og mga chemicals nga ibubo nga to sa mga hugaw nga ilang nakolekta. So as of this time, since wala pa nila mapakita na to kung maayo na ba ang ilahang equipment muna nga nagpadayon pang ato ang closure or cease and desist order sa ilahang pagnegosyo. Dito gang ni Swan nga magpabilin ang iyang cease and desist order nga kamanduan hangtod nga mapangitaan o kasulbaran sa MCWD o sa kontraktor nini ang maong soliran. Fatch Anthony Inso, CCTN News. Musunod, laing rambol sa mga menor de edad na itabo na usab sa Barangay Kasambagan. PDS 7, may paimangno sa mga pamilya sa ilang dinakpan na di magpailad sa nagpailang piskal. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47. Balik sa ato mga balita, laing rambol sa mga minor de edad na hitabo di sa Maydan Panagdait, Barangay Kasambagan, ning Dakbayan sa Sugbo. Tungod niini, mga tag-iya sa Imnanan, lakip na ang mga barangay tanod, ipatawag sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo alang sa himuon nga dialog aron mapakgang na ang sunod-sunod nga lamok-lamok sa mga batanon diha sa maong dapit. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Mikatap na usab sa social media ang video sa nitumong lamok-lamok nga hinimuan sa mga batan-on diha sa dalan Panagdait, Barangay Kasambagan, Dakbayan, Sugbo, netong Sabado sa gabi, October 8, 2022. Wala masayir kung unsay hinungdan apan maklaro nga ang usa ka lalaki nga wala mailhi ang gitabangan sa pagsukbang og patid sa grupo sa mga batan-on bisan sa pagbadlong kanila. Gumikan ini subling mupatawag ang kapulisan sa sulod sa Sugbo sa mga tag-iya sa mga Imnanan sa maong dapit uban sa mga barangay tanod aron ipaubos sa dialogo sa tinguha nga dili na masubli pa ang sunod-sunod nga insidente sa kasamok.
Matun ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga human sa insidente sa unang lamuklamok sa mga matanon, iyan ang gimanduan ang hepis sa Mabulo Police Station nga pabutangan yung kinipatrol car sa napisa. So that would be an additional issue sa diha nga area sa Kasambagan. No? So again, amo na nang gi-direct ang COP to call on the attention sa tanang mga bar owners din ha, to have a dialogue with us together with the Peace and Order Council Committee Chairman to talk with the incident, especially kana series of incident na dia. Last. Dugay ni Parilla nga nabantayan nila nga ang mga minoridad manggawa sa panahon sa gabi nga wala pa ang curfew nga mausab ang igara nila sama sa paghimog kagubot ug musagol din kini sa mga hamtong na gumikanin ni sugod karong Biyernes ug sa Sabado ipasusina ang mga imnanan ug pangayuan ug ID ang mga lalaki nga minoridad ang panagway aron ilang papaulion kadtong wala makaabot ang edad sa 18 karon no di maguna tumailhan ang uban diha nga mga bisag minor pa pero mga kuana mature na ugnaw so that's why nga maglisod sad gyud ta so karon ato na ning i-focus karong maybe karong Friday and Saturday we will focus on the inspection of this establishment for minors and to check to ask with them kung kinsay mga minor so minor locking will be asked for identification. Ipasusin o sab nila ang video nga mikatap sa social media aron ilhon kinsa ang mao nga mga batan-on ug kung nga mailhan kinsa kini ipatawag ang mga gidikanan nini ug ipaubos sa seminar sa CCPO kung dunay mga imnanan nga milapas sa lagda sa kagamhanan sa Sudan sama sa paghataw og ilimnong makahubog sa mga minoridad ila kining himuan og report ngadto sa Peace and Order Council Chairman alang sa posibleng silot nga ipahamtang kanila. Arnold Bustamante, CCT News. May pagawasog advisory ang Philippine Drug Enforcement Agency 7 ngadto sa publiko labot sa magpaila nga piskal nga mutawag sa mga kabanay sa ilang madakpan ug mupasalig nga madismiss ang kaso bugti sa bayad nga iyang pangayoon. Matod ni Lia Alcantara, Information Officer sa PDEA 7, nga dunay nadakpan ang ilang mga ahente sa Negros Oriental apan ang mga kabanay sa ilang nadakpan misumbong sa PDEA labot sa giingong nagpaila nga siya si Fiscal Angela de los Santos Reyes. Nakahatag na sila kwarta sa maong nagpailang piskal apan bisan sa maong pasalig nga madismiss ang kaso na pasakag yun hinuon kini ngadto sa korte. Dali dayon nga misusi ang ilang ahensya uban sa kapulisan sa Central Visayas aron maibaw-an kinsa ang maong scammer. Gipasabot ni Alcantara nga ang maong pamaagi usag yun ka scam. Sanglit walay piskal nga muhimo ni ini aron lang i-drop ang kaso nga giatubang sa ilang kabanay. Sa laing balita, luwas ra si kanhi Senador Leyla De Lima human gi hostage sud mismo sa iyang silda sa detention center sa Camp Crames dito sa Quezon City niadtong Domingo. Nalambigit si De Lima sa hostage taking human misuway sa pag-ikyas ang laing tulo ka mga pinriso sa PNP Custodial Facility diha sa Camp Crames. Sila si Arnel Cabintoy Idang Susukan o Gafeliciano Sulayaw Jr. ni dunggab sa usa ka pulis apan namatay ra usab gilayon si Cabintoy o Susukan human gipusil patay sa lain nga pulis. Si Sulayaw niikyas paingon sa silda ni De Lima o kadyot nga gihostage ang kani senador. Napatay sa mga sakop sa Special Action Force si Sulayaw. Si De Lima natanggong sukad pa ni adtong Pebrero 24 tuig 2017 tungod sa mga kaso nga may kalabutan sa drugas nga giingon sa iyang kampo nga ginamagama lang. Gisaka karon ang alert status sa kapulisan sa Negros Oriental human sa naitabong tensyon sa provincial capital sa Lalawigan. Kininunot sa kamanduan sa Department of Interior and Local Government sa pagpanaog sa pwesto sa gideklarar nga gobernador nga si Pride Henry Teves. Sa gihimong recount sa Commission on Election, migawas nga ang mananaog mao si Ruel Digamo sa milabay nga eleksyon tungod sa pag-ila sa laing kandidato nga si Ruel Digamo isip
quiescence candidate. Maton ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega, hepe sa Police Regional Office 7, nga ilang hugot nga gimonitor ang sitwasyon karon sa Negros Oriental nga dili musangko ngadto sa kasamok. Masaligon hinuon siya kang DLG 7 Director Leo Cadio Trovella nga makaya ra niini ang pagpakalma sa sitwasyon apan nagpaabot usab sila sa kamanduan gikan sa maong buhatan. Gitinguha sa kaplusan nga malinawon ang transition sa Kapitolyo dungan sa awhag sa matag habig nga dili mulusad og kasamok. Kapulisan sa siyudad sa Sugbo nakasakmit og 17.9 milyones ka pesos nga kantidad sa illegal nga drugas sud sa 8 kadlaw nga anti-illegal drug operation sugod niadtong Oktubre 1 hangtod sa Pizza 8. Samtang usa ka toneladang shabu ang nasakmit didto sa Luzon sa miaging adlaw og dako kining epekto sa supply sa drugas dinhi sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Dulaan sa 18 milyones ka pesos ka valor sa illegal nga drugas sa nasakpit sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo atol sa walog kaadlaw nga anti-illegal drug operation nga gisugdan itong Oktubre 1 hangtod sa 8. Bato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga resulta kini sa paghingusog pa sa kapulisan sa syudad sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Gipasabot nini nga nung daghan ang ilahang nga nasakpit kinigamikan sa mga follow-up sa mga dagkong drug personalities ug wala na usab kadto nga mupakgang sa mga pulis sa ilang anti-illegal drug operation. With the relentless effort of the PNP and without the intervention sa mga let's say nga connections sa mga illegalista, so continuous ang ato ang operations doon tayong mga follow-up. That's the very reason nga makuha gid nato hashtag even the source of the courier. Nailang usab nga ang Sugbo mo ay agianan sa ilegal nga drugas alang sa mga silingang rehiyon ng probinsya gikan sa Luzon. Dili na usab katingad-an ang mao nga ginikanon sa anglit matagbuan, mag-average sila 3 ka kilo ang masakmit tungod sa kadali ra sa kwarta sa ilegal nga drugas. Daghan paghihapon ang malambigit nini bisan sa ilang subsub nga operasyon nga moresulta sa daghang marakpan. It doesn't mean man nga hingbalik na sad ang atoang mga illegalista, no. It simply means nga ang drugs manggod, it will be converted to money, you know? So daghan gid gyapon ang mo involve in drug trafficking because dali ra manggod ang kwarta. Mas mudaghan paunta ang supply sa ilegal nga druga sa Dakbayan sa Sugbo kung wala pa magmalampuso ng PNP sa pagsakmit sa usa ka toneladang shabu dito sa kauluhan. Ang maong gituo ang shabu nga naembargo sa kapulisan, gituoan nga duna usab ang alang niini sa Dakbayan sa Sugbo, ilabi na nga ang usa sa mga dinakpan taga Dakbayan sa Mandawi. Tungod sa maong malampuso nga pagkasakmit sa ilegal nga drugas, dakog epekto niini ang supply dinhi sa Central Visayas, sanglit ang labing dako nga supply gikan man sa kauluhan. So dako kay ni sig effect, no? For sure kana siyang gidakon nga almost 1,000 ka kilos nga shabu. So for sure there will be portion of that nga intended for Cebu, considering that Cebu is the transshipment sa tanang mga drugs going to other provinces. Nagkaduol na ang Pasko sa ulugan sa Sinulog 2023. Gipalambo pa karon sa kapulisan ang ilang intelligence monitoring. Tud kay sa maong mga panahon, budag sa ang nagkalain-laing matang sa illegal nga drugas sama sa shabu, marijuana o ecstasy. Arnold Bustamante, CCTV News. Lamdag, ubay ni Tatay Dodong Limchua. Adunay upat kamatang ang pagkamatinud-anon. Una, ang pagkamatinud-anon nga kinaiya sa Ginoo. Ikaduha, kini usa ka positibong kinaiya sa tao. Ikatulo, daghan ang wa nini maong kinaiya. Ikaapat, kini usa ka gasa sa Espiritu Santo. Sa Galacia 5:22-23 nagingon, apan ang Espiritu naghatag og gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo. Pagka matinud-anon, pagka mapaubsanon ug pagka pinungganon sa kauglingon. Ang malaang kasulatan nagsulti kanunay sa pagkamatinud-anon sa Ginoo, nga kun ang Ginoo mayo nga duna siya buhaton, iya gayud nga buhaton
bisan pa man kung imposible kini alang sa tao. Ug kini napamatud-an sa Ginoo kaniadto karon ug sa umabot pagayon. Kay kun siya dili pa matinud-anon, dili siya muhimong Ginoo. Ug tungod kay Ginoo man siya, naan kita makasalig sa iyang mga saad. Sa Hebreo 13:8 nag-ingon, si Jesucristo mo gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. Kung ang tao magkanunayon sa iyang paglakaw diha sa Ginoo, sa pag-alagad sa Ginoo, siya matawag nga matinud-anon. Ang Ginoo nagpangita og ingon nining matanga sa mga tao. Kadtong dunay integridad ug may kahadlok sa Ginoo. Busa, tinguhao nato kining matanga sa kiniya. Aron kita matawag gayud nga katawhan sa Ginoo. Sulugod sa Ginoo. Mga anak sa Ginoo. Mga igsoon, kini ang atong lamdag karong adlaw. Mao kato naglangkob sa atong mga balita sa SAYRI 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalies. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. SAYRI 47.